alang sa tanan nga magtotoo diha sa Dios, alang sa tanan nga anak diha sa Dios, nga dili gyud kita magtinapulan sa atong pag-alagad sa Ginoo. Dili gyud kita magtinapulan sa atong pagsimba diha sa Ginoo. Dili gyud kita magtinapulan sa atong pagtuo nganha kaniya. Atong ipakita ang atong pagkamadasigon, atong ipakita ang atong pagkamatinud-anon sa Ginoo, pinaagi sa pagbuhat sa mga butang nga uyon diha sa iyang kabubuton. Tungod kay sa Roma 12 bersikulo 11 nagpahinumdom sa atoa nga sa kanunay magbadasigon kita ug dili kita magtinapulan sa atong pagsimba, sa atong pag-alaga diha sa Ginoo. Nag-ingon diri, ayaw kamo pagtapol, hinuon, pagmadasigon kamo diha sa espiritu ug alagare ang Ginoo. Mao nagsuon nga ani nga verse, gi-remind kita isip iyang mga anak. Gi-remind kita tud kay concern si Lord kanato. Dili gusto si Lord nga masalaag kita sa laing dalan. Dili gusto si Lord nga matambog kita sa lake of fire. Tungod kay gigugma kita sa Dios. Tungod kay ang Dios concern sa atoa. Gusto ni Lord nga magmadasigon kita. Gusto ni Lord nga atong ipakita ang atong pagkamatinud-anon ngadto kaniya. Atong ipakita sa Dios ang atong pagkakugihan sa atong pag-alagad ngadto kaniya. Atong isangyaw ang iyang pulong, atong gamiton ang mapulong nga iyang gibilin kanato, ato kining isangyaw ngadto sa uban, atong dasigon ang uban sa pag-alaga diha sa Ginoo. Dili gid kita magtinapulan sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Dili gid kita magtinapulan sa pagsangyaw sa pulong sa Dios sa matag adlaw, sa matag panahon ug sa matag higayon sa atong kinabuhi. Tungod kay ang atong Dios nga gialagaran, Dios gayud nga tag-iya sa atong kinabuhi. Dios gayud nga tag-iya sa langit ug sa yuta. Dios gayud nga maoy nagbuot sa atong kinabuhi. Maong walay rason nga magtinapulan kita sa atong pagsimba kaniya o walay rason nga atong ibaliwala ang iyang pulong igsuon. Tungod kay ang gusto ni Lord magmadasigon kita. Ang gusto ni Lord nga dili gid kita magtinapulan. Tungod kay kung ang Ginoo anaa na sa atong kaugalingon, ang Espiritu sa Dios anaa na sa atong kaugalingon, aduna gayoy maayo nga refleksyon nga atong mabuhat ngadto sa uban ug makita ngadto sa uban nga ang atong Dios nga gialagaran, ang atong Dios nga gisimba maayo gayud og matinud-anon. Walay laing Dios sa atong kinabuhi. Maong igsuon dili gayud kita magtinapulan og magmadasigon kita sa kanunay sa atong pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay mao kanay kabubuton sa Dios nga gusto niya nga atong buhaton. Ug mahimuot ang Ginoo kanato igsuon kung ato kanang buhaton tungod kay atong gipakita ang atong pagkamatinud-anon ngadto kaniya. Amen. God bless sa tanan.